Usa sa mga katungdanan nga sagad gyud malimtan sa mga leaders man sa simbahan o leaders man sa atong nasod, kinig yung pag-ani sa anihon. Matud pa ni Jesus, daghan ang anihon, jutay ra ang mangangani. Ngano man, kay way ganahang muani. Pareha nang muani kag mga tubo, sayon ba na? Lisod. Muani kag mga humay, sayon lisod. Muani kag mangga o saging, sayon lisod. Ang kasagaran, ganahan ra gyud magtan-aw. Naaanganihon pero kapoy man, katol kayo init ka istanan, lisod kayo, mahug planta ng mangga, lain lay pa pupuan tubo hait ka istanan, bugat pa kayo, pilar may atong masuhol so kapoy. Kaya nga naman, ang kasagaran sa mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno nato dinis atong nasod, labi na gyud dinis atong nasod, sad to say, ganahan kayog paldo ba na mga malita ana ba ano yung dako yung income ang nausahay bisag ako gani maapil ko ana basta inigmisa na ko jutay kay manimba mo ana dayon ko kaluyam sa misa. Kibaw na mudaan nganong maluya ang pari kung jutay ray manimba no. Ang sa may hinungdan. Di lagi kapaldo lagi. Oy, sorry day kayo mo inform ko ninyo atong last week na negative na sa atong operating income. So karong simanaha di may kapaldo, 6 days lang o sa among allowance. Pero gusto mong makapaldo mi, nahibaw na mo kung sa inyong buhaton. Ang atong mga 40, almost 50 ka mga staff dinhi nga nag-alagad sa atong parokya, 6 days lang o sa mi allowance kay manigative man, samot magka-negative. Pero okay ra na namo basta malipay lang mo. Wagi reaction na positive. Mao lagi na ganahan kita kanang kitay pabor, kitay hayahay sa mga leaders. Mao bitaw nga subo palandungon nga naay mga kwartang nangawa nato karon, corruption nga trillions. Kana untang trillions mauna-unta na ang gamiton sa pag-ani. Unsa man day meaning ni Kristo aning mangangani og kining anihon? Ang mangangani iyang gitan-aw mao ang mga tawo nga wa nay direksyon sa kinabuhi, nangaluya, masulubon, way klarong direksyon sa kinabuhi para sa kalambuan. Parabitan ng imong anak nga wa nay klaro maka-eskwela unsa may naong? Magsigig smile? Labi nag-interesado kaysa mo eskwela, unya mo ingon gimong duha, wa na giday, wa na nagimahimo day. Nya graduate siya og grade 12, nya gusto gid tan mo kurso na adto na college. Nya moingon jud ka, wa gitay mahimo day. Unsa may naong sa imong anak? Nilingay mong tupad. Ing na napa-eskwela gid nimo tanan, ing na napa-eskwela gyud. Oy, magkuan oy, subo. Kumusta maron ang atong mga Pilipinos niining ato karong present administration? Malipayon ba ta? Klaro bang direksyon o masulubon? Kusga. Mao na daghan ding anihon. Ang anihon mao kadto mga tawo nga wa nay direksyon sa kinabuhi alang sa kalambuan o kalipay, luya, masulubon. Mao na ang leaders, ang mangangani, mao ang mga tao nga mohatag og direksyon, mohatag og kasulbaran sa ilang kakapoy, sa ilang kagutom o sa ilang kasub-anan.
Pananglitan sa mga nangabanlas niadtong bagyong Tino dinhi sa atong dapit. Kumusta naman ron ang mga pamilya? Nakabawi na ba? Malipayo na ba? Nanabay direksyon, nanabay paglaom nga makabangon sila pagbalik? Kadtong nangaigo sa linog didto sa Northern Cebu ni atong linog nga miagi sa before sa Tino. Kumusta naman ron sila? Nakabangon na ba? Di na ba magulanon? Ang bag-o sa rong nangaigo sa linog dito sa Mindanao, labi na gis Jinsan. Kumusta man ron sila sa ilang kahimtang? Naulian na ba ang ilang kakapoy, ang ilang kaguol, o ang ilang kawanay direksyon, o asa na sila mopuyo? Labi na nga hugno, nga lusno na, nang liki ng ilang balay. Niya, ang mga leader sa atong nasod, masimbahan man o maggobyerno, kinahanglan mao ni ang focus nila or nato, kitang mga leaders, sa atong ginagmay o dinagko nga makaya, kinahanglan kanunay nakasentro unsaon pagtubag ang kagutom, ang kaguol, ang pagkawa na direksyon sa atong katawhan. Kinsa man ron sa mga leaders nato sa gobyerno, aron tas gobyerno kay ang simbahan sad panig-panig raman sad ni, hain mo sunod. Duha naman lang ni kagrupo ang nasa atong gobyerno, ang Marcos Group o Duterte's Group. Kinsa Manila ang tinuod nga mga ngani. Duterte's Group, Marcos Group. Sa mga congressmen nato, tanawa ko no, kinsa karos mga congressmen nato, congresswomen, nga naghatag og timaan, tinaw nga timaan nga mga ngani sila sa katawhang Pilipinos. Sa atong executive department, gikas presidente hangtod barangay officials, kinsa kaha nila ang nagpakita nga maayong mga ngani or tapulan nga mga ngani. No? Sa mga senador, sa atong Supreme Court, Justice, ang sanay nga na, Judiciary, kinsa Manila ang mga maayong mga ngani o kaha tapulan nga mga ngani. Ang mga leaders nga gipili ni Kristo, 12 ka buok ang gauna. 12. Nya, sa unang pagbasa, gihisgutan sa diri ang kinabuhi ni Moises, nga gipili isad sa Ginoo nga mahimong mga ngani sa mga Israelita, nga naluya, nasubo, wa nay direksyon, kay naulipon dito sa Ehipto. Ang nihatag nilag kasulbaran, direksyon, mao si Moises. Unya, nakaabot sila dito sa yuta nga gisaad. Dayon ang gasunod nga mga propeta, mga hari, sama ni Hari David, nila ni propeta Elias, Isaías o uban pa, Jeremiah o uban pa, hangtod ni San Juan Bautista. O ang pinakanindot nato nga mga ngani, nga nihatag yung final na gyud nga direksyon tubag sa atong panginahanglan, mao si kinsa man ang gihisgutan sa ikaduhang pagbasa, mao si Hesukristo, ang atong gitawag og Mesiyas o manluluwas. So kining mga tawhana akong gihisgutan, mao ni sila'y mga modelo sa maayong mga ngani. Moupos na gani aning ilang kinabuhi, tawgo na sila og mga tapulan or mga daotang mga ngani. Dinis atong parokya, lingi ay mong tupad. Ingna, maayo kang mga ngani. Ingna ko no. Unsa man roy problema sa atong parokya, kanang panginahanglan na usahay makaluya nato ang atong bell tower, wa na gani na magtingog karon kay ato pang giayong, no? Og mahumana makaginhawa nata. Wa tay adoration chapel, bisag shrine ta dinhi, wa tay adoration chapel. Muna nagtrabaho tarog adoration chapel. Og mahumana
Kaginhawa na ta, no? Nya ang ato sa dihang CR o sa rakabok dili dapita nya kuan pa kita may mantinil pa na maghimo sa tagbag-ong CR kay di ta kaginhawa labi na sa mga PWD, mga seniors lisod na kay pagbaktas-baktas ngadto. Maghimo ta diri aring ubo sa atong bell tower. Og mahuman sad na kaginhawa sad ta. Nya kana diyang atubangan, risgo na kay na karon isugod na sa hangin-hangin. Nawa na, kuyaw na tagmatagakan. Atong gitrabaho na diha karong mga risgo, hazard nga mga parts og himuon tanan na dihang kaning walk of apostles. Mahuman sa na, kaginhawa kita na. Kaning atong lingkuranan, tanawar ko na inyong gilingkuran diya. Mo bitang dili kayo mo aristubangan kay kuan man. Bati man lingkuranan, gubaon. Mailisan sa nato puhon og kuan, basta lagi. Makaginhawa kita. Di ba? Nakaroon ang sa may buhaton aron mahimutang maayong mga ngani. Kusga. Kinahanglan mo donate ka og kwarta. Mo donate gyud kag kwarta. Ang sa may unang buhaton, palit og raffle ticket. Mo nay unang paagi natos donasyon ang pagpalit og raffle ticket. Pila na may atong halin karon? Niabot nag 24,201 ka tickets. Pagpaka na to ang namalit. Salamat kayo. Niya na nasay 115 kakatong one-stop challenge nga tag 20,000. Salamat kay ninyo, ana. Niya, unsaon pagpalit og raffle tickets? Una, dinhis atong simbahan, dihas gawas, sa atong opisina, sa roy nagsuroy-suroy na maligyag raffle tickets. Daghan kay na sila rong nitabang nato. Salamat kaayo atong mga trusted suod nga mga tao. Nya pwede sad sa atong kwarta padala, bank accounts og GCash, open panitanan. So kinitanan din niyang information sa atong screen, mao gini siya ang official. Pero kung magkwarta padala gani mo anang Anas Palawan, sa Imluelier, Cebuana, barong RD Pawn Shop, mao man ang upat nga may nato nga murag kanunay natong adtuon. Kung mahimo lang ang ako lang jungan mo ibutang o kanibang kang Remedios o Kaba. Kay mao gini ang full time nga makakubra didto sa atong kwarta padala. Kaya naman gutay usa karon ka donor nga giagi niya sa Palawan man tingay ito, niya wa dayon makubra sa ato dinhing usa aning mga ngan nga gibutang. Pulos gini sila legit, dili ni budol ha. Niya ang iyang na term in town pag wa sad ko kayo ma-communicate nga nakubra na day nato, naka-reply ko niya nga i-redirect na lang diri ni Remedios, ingon siya budol denis si kuan man taon Brad Luloy kanis Bernardo Jacobi ba niya budol denis Bernardo Jacobi pader. Ako ning i-declare dili in taon na budol si Bernardo Jacobi, na busy siya niya wa niya makubra dayon niya motong nangita tagpaagi nga makubra bisag busy siya nakubra gyud wa lang ko na inform. Naka-reply ko nga dito na lang ni Remedios, pulos ni sila legit. Pero ang pinakanindot yun, aris akungan, ginay sipyat, basta lagi, basta nasa kungan, di gina kay pari god, kuha day na may kini musiko, piganap, bisag asa pa nyo ipada, kuha gina. Pero ayaw lang sa kuan, ayaw lang sa i-appeal ang kanang naang, say nga na, Western Union, basta akungan, Western Union, gi-block man sa kunilay. Pero kanang upat nanang unsay nga na og sa mga international ubang mga kwarta padala okay kayo. Ayaw lang ng Western Union kay sila may ni dili mo dawat na sa akong signature kay nilapas na kuno ko sa ilang allowable nga ceiling ba sa pagdawat og kwarta. Dugay na so gi-blacklist na ko nila. Lagi lang okay lang na siya. Ato lang sa ng subton kay ilam ng internal system. Ako lang ng gisgutan
Kay kining atong paghatag og mga donations, mao ni siya ang atong paagi sa pagkamaayong mangangani or magbalantay. Nga ikaduhang paagi kaning pag-support ninyo sa atong social media platforms. Labi na gid kining YouTube channel nako, nag-iisa ra man kining YouTube channel, wa man koy Reels, wa koy TikTok. Kanamo kita mo Reels og TikTok nga akong mga wali o guban pa dili na ako. Pero kanig yung YouTube channel, tanawa ni Padriciano Ubod, na nanay 294,000 ka subscribers. Kanimo ay atong official gyud. Nya inyo ning i-view, like, share, subscribe. Makatabang mo paghatag og direksyon sa atong mga katawhan, makatabang sad mo nga maka-income tagamay kay maayo man ang YouTube, muhatag man gyud sila og share nato. Ginagmay ra noon, pero sige lang, tabang-tabang na ginato dire. Nya sa official natong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Mga igsoon, ang pagtabang sa panginahanglan sa atong simbahan o sa atong katawhan nagkinahanglan o kinaiya nga sama sa kinaiya ni Kristo o sa mga apostoles o sa mga santos. Og mausad ni ang dili ganahan sa atong mga leaders, labi na sa leaders sa atong nasod sa gobyerno. Unsa man gigauna, kinahanglan self-emptying. Kalimti gyud ang kaugalingon. Ihatag ang tanan ngadto sa imong giatiman nga katawhan. Ayaw gyud hunahunaa imong kaugalingon. Mo na ingos Kristo, kalimti gyud imong kaugalingon. Deny yourself. Kay magsigi ka hunahuna sa imong kaugalingon, di gyud ka kapalit og raffle ticket. Di gyud ka kadonate. Nya ngadto sa mga gobyerno, kanang mga income sa atong nasod di gina mapunta sa atong katawhan basta magsigi sila gunahuna silang kaugalingong kaugmaon. Ikaduha, kinahanglan andam nga moalagad, dili magpaalagad. Karabang dili magsigig hunahuna nga ako'y alagaran. Sa atong mga leaders karon poira lang sa mga pipila. Gusto kay silang magpaalagad. Kana lang moagi anang kalsada nga magwangwang, di moagig traffic, mo shortcut pa. Nanong dili man sila moagi anang traffic nga part man na sa ilang gialagaran. Nanong magwangwang man gyud nya mo counterflow pa. Kananong ambulance, kanang mga kuan, kanang mga sayo na emergency ba kanang sayo na bombero, mga patrol car, mo respond ba na sila? Pero government officials ay agi mo sa kuan ay traffic. Di ba? Hoy. Ana na siya. Aron ka makakita unsa day panginahanglan ron sa imong katilingban kay nakakita jud kang purting trapika. Unya ikatulo, andam moantos og magpakamatay para sa iyang katawhan. Mao na diri sa atong ikaduhang pagbasa, giingnan gyud gipahinomdoman gitang sa nagpahinomdom na to. Si San Pablo sulat sa taga-Roma, kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Lisod kuno pagpakamatay para sa taong buutan, pero si Kristo nagpakamatay samtang dautan pata. Kinsa man roy anda magpakamatay sa atong nasod, ang mga Marcos Group, Duterte's Group. Kinsa may anda mo alagad, Duterte's Group, Marcos Group. Kinsa may andam nga mo salikway sa ilang kaugalingon para lang yun mahatagan o kaayuhan ang atong katawhan. Marcos Group, Duterte's Group. I-check sad ang atong simbahan. Apil nako, check up pa. Naaba ko aning tulo, naaba ko aning panghuna-hunaa, secret.
Kanang impeachment para sa Vice Presidente, nahaom ba na aning tulo nga self-denial nga alagad sa katilingban o pag-antos? Kanang pagpadakop ni Bato de la Rosa aron dadon ngadto sa ICC, nakahatag ba na og maayong direksyon, kasulbaran sa problema sa atong mga katawhan? Kanarong ilang ilog diha sa gahom diha sa Senado o kinsay majority, kinsay minority, kanang pagpanguha og kwarta gikan sa PhilHealth, bilyon-bilyon, kanang mga flood control nga substandard, kaning drugas karon nga nibaha na sad, insurgency nibalik na sad, nakahatag ba nig maayong direksyon sa atong nasod o sa katawhan? Ug wa gani ang tanang mga leaders nga wa mosulbad ani dili maayong mga ngani. Ang tanang mga leaders nga nakigubat batok sa drugas, batok sa corruption, batok sa insurgency, kana mao nay atong suportahan kay ngano man andam silang morisgo sa ilang kinabuhi para sa kaayuhan sa tanan. Andam silang mawagtang ang ilang kaugalingong kaugmaon para sa tanan. Muna naipipila ka mga senador, congressmen o sa executive departments nga mga tawgo natog mga brave persons. Ato silang iampo, ato silang suportahan. Bisag asa pa na nga panig, ma-Duterte man, ma-Marcos man, basta nihaom sa quality nga igo-igo sa pagkamaayong mga ngani ni Kristo, ato yung iampo, atong suportahan. Ug labaw sa tanan, kita gyud. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Sige na. Ang di mo lingi, mga bati nga mga ngani. Ing na imong tupad, ing na ibaligya na to nako among balay kay ipalit nako raffle ticket. Sige na, ing na. Nakatong tanan dito sa among balay, ako ibaligya kay ipalit nako raffle ticket. Mahimo dayon kang liwat ni Kristo og sa mga santos.